Moabot sa 980,000 ang kinatibuk ang kantidad sa hinabang nga gihatag sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ngadto sa mga nabiktima sa human trafficking modos sa Tubalubok Island sa Barangay Alubuna, Pangutaran, Sulu. Samtang ang Cebu Provincial Capital misaad sab og laing 10,000 pesos sa matag pamilya sa 16 ka mga Subuanong mananagat nga nabiktima niini. Nasayran nga sa 131 ka mga natalang biktima nga na-rescue niadtong Setyembre 20, 2023, 119 ang nadala sa Cebu City samtang ang uban gibalik sa Sulu ug Zamboanga. Nasayran nga kadaghanan sa mga biktima mga taga Cebu ug Bohol. Subay sa mga impormasyon nga nadawat sa DSWD-7, giingon giilad ang mga biktima o gitanyagan og dakong sweldo apan wala di ay sila masuhuli og sakto ug ang uban gipagamit pa og ginadiling drogas aron lang makalahutay sa grabe nga trabaho sa spear fishing operations. Because mga fishermen man sila dito and they were recruited also as fishermen. So for them, madali lang ang trabaho, kayang-kaya. So when they reach the place, so nag-iba yata ang kanilang mga kondisyon. So yun na. Yung iba overwork na yung oras no sa trabaho. Tapos hindi na regular yung pagbibigay ng sahod. So mga ganun. Parang sila pa ang may mga utang. Yung iba kasi yung na-rescue na, no? Kasi pangalawang na natin to na may na-rescue na mga fishermen. So, naglayas talaga sila. They find ways na kung pwede makapunta sila sa mainland para masumbong nila ang nangyari sa kanila. Ang mga na-rescue na biktima giubanan sa mga kawani gikan sa Ministry of Social Services and Development, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Philippine National Police Sulu, Women and Children Protection Center Mindanao Field Unit, ug ang Special Action Force sa Pilipinas nga gidala gikan sa Sulu paingon sa ilang mga probinsyang gigikanan. Upon arrival, tino-turn over from BARM to Central Visayas, and then yung family ay binigyan sila ng 10,000 pesos no assistance, and the LGUs also sila yung mag-conduct ng thorough assessment if these fishermen kailangan pa ng iba-ibang interventions no sa psychological livelihood. So kung may mga assessment na at kailangan na ng livelihood, then also the DSWD can help through the Sustainable Livelihood Program. Nasakmit sa maong operasyon ang mga armas, bala, explosive materials o ginadili nga drogas gikan sa mga gidudahang recruiters o handler. Sa pagkakaron, gilauman ang investigasyon sa maong nahitabo sa Sulu. Kini si Mary Francis Lin, kaayon alang sa MyTV, Cebu.